Gibida ang mabulukong kultura ug tradisyon sa Davao City atol sa kulminasyon sa 39th Kadayawan Festival. Sumala sa otoridad na himong hapsay ug malinawon ang selebrasyon. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, gibida sa atong mga Davaoenyo ang abundang ani ug mabulukong kultura sa pamulak ug ang makapanimbaot sa balahibong ang performances sa mga contingent sa indak-indak sa Kadayawan. Atong sayron ang mga mananaog sa Grand Kadayawan Showdown. Gipasigarbo sa nagkadaiyang floats ang kultura o tradisyon sa mga Davaoenyo o gihulagway sab ang abundang ani karong tuiga sa Pamulak Kadayawan Float Parade. Biparada sab ang 11 ka ethno-linguistic tribe sa Davao City, suot ang ilang mabulokon nga ethnic attires. Dungan sa indak sa tugtog ang cultural performances sa mga misalmot. Gibida sab sa uban pa nga mga misalmot ay gikan sa mga kasikbit nga probinsya ang ilang mabungahong kultura. Sa pamulak sa Kadayawan, nagpasiklaman usab ang mga float kung asa anaa ang gipasigarbo sa dakbayan. Ang agila, durian, waling-waling ug uban pa. Pagkahapon, gipay gaya ng Grand Showdown alang sa indak-indak sa Kadayawan. Gilangkuban kini sa 8 ka mga contingent alang sa open category ug 7 sa Davao City school-based category. Ang mga misaksi nakabilib sa performances sa mga misalmot. Hugyaw gayud ang audience. Dihang gideklara nga champion ang Davao City National High School Sining Sayon Dawit Cultural Ensemble alang sa school-based category kung asa nakadawat kini og 1 million pesos cash prize ug trophy. Nadepensan sab sa grupo ang ilang korona sa miaging tuig. Samtang sa open category, champion ang City of Mati National High School, Balangay City High Performing Arts nga nakadawat og 1,100,000 pesos og trophy. Sa 8 contingents, gahot jud tanan. So wala mi nag-expect, but we do our best no na ipakita amo ang talent. Sa mensahe ni Davao City Mayor Baste Duterte, gipadayag niini ang importansya sa panagiusa bisan nagalain-lain man ang tinuuhan o kagikanan. Our strength is in our diversity. So mao nang timana nato na kita magtuo lang kita permiting tinabangay, walay mo tumba sa Davaoenyo. Sara, sumala sa kapulisan, wala sila natala ang untoward incident atul sa kulminasyon sa 38th o 39th Kadayawan Festival. Samtang nagsugro sa pagpangandam ang City Tourism Office alang sa selebrasyon sa 40th anniversary sa Kadayawan Festival next year. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.